Good morning guys, ikaapat na ron na magkaadlaw sa mga trabaho. May karon ng limpyo des eskwelahan daris Alicia Technical Vocational High School. Sama na baki? Hala namatay ag baki. Hala luoy. Tong baki guys to ah. Makaon na ba na baki ah? No. Okay raman di ay long. Mumanday tubig. Oh, manday tubig. Di man day hagbo, okay raman di ay. Huwag makaman eh. Amo? Makilala na itong trabaho. Karon nila may mong tiwasunan guys ya. Di, puli-puli man. Kari isang lagaraw man, napihig man. Puli-puli man mga laki. Puli-puli. Apil pa to na to yan oh. Apil pa dito to ah. Huwag pa may butas. Ano man naman Di man di ay lapok. kay. Dudong dahil na lagaraw. Kana na mga lagaraw, dari na mo. Puli-puli ang dyan mo dong. Mga baji! Napakutong kahoy. Ato na Miss Plaza guys, mamunit na laman mi itong mga silupin-silupin. Kaya matabang dari, rangka sa kalabeng. Pohon, anhita. Balik na may dari Martes pohon. Ang kanais ka Kay doon ang kanin aloe dahil vera itong guys. banatan, di apil. Paman siguro di ay nadana, ma'am. Good. Kanais ka doon. Banatan ang hinamagod. Humana man mi itong limpyo guys, ito dapit humana mi. So mubalik na tada ni Martes pohon. So Martes na mi dari mo balik guys, kay dari mi maglimpyo di ah. Hadlot man dani kay mga kawazan nanjag na ihas. Dani na ah. Nazihas dani guys. Hadloton. So Martes na may pohon dani mang malik. Naman ay baboy dari sa eskwelahan guys, agi bugi. Dagkag lang baboy sa pagkabuo. Tana, mo to na ta. So guys, ato na mi dadto sa plaza. Mamunit na laman mi dadto mga silupin-silupin. Ito na lang Anggi. Dana mo nag fourth year dana sa una guys dana. Kana nga building mo nag fourth year kanay bag-o na ning building. to ang ate. Paman. Oh, duha ka. Tutas plaza mamunit kunog basura. Daghan namang gud diri. Mga bagong building kana guys. Sa unas kami wa pa ni. Ne. Nakani po pa ni mga kakahujanan ni ah. Mga ganihan. Ambi na sila kang uli. Problema na to. Mas kagawad ba yung guys kay hatdan mig snack dari. Hoy, ako ang magutong bangko, imong gibit-bit. Sige ko na. Oo. Aw. Kung wala, balikon ko na ako to. Ayun po ha, dugay po kawa mo kay mo. Ay ko nang balik ko nang Bilin palabi pa kada may UTI ka. Tubig. Isang nang baso mong gamit. Salamat kagawad. May snack guys. Sa may hatdang kagawad. Tumulit na nindo. Okay. Thank you. Last, gamay ra. Inom sa tagtubig ganay color. Sakto nawad. Salamat. Thank you Kajo. hindo mo nagkala. Nga anta guys, dami snack da. Salamat. Altaris. Asa naman ka? Muli na ta? Muli na mi guys. Kaya mo na mi snack. A few moments later. Good morning guys. Dalaga mo masidling hangi pang gawas. Hindi ako tayo melon. Sana ipanguan daring mga sidling kasi ah. Kaya amo na ni ipaniso karong adlaw. So kanay guys na watermelon. Dami mga dyan itanom karong buwan na kahit yung init. Tanaw ko pa. Tanawan no pila ka bukid ang seda ng watermelon. Morning guys. Good morning father. Pila ka buok. Ang gagmatira ba siya obviously. So mo din ipadang ating mga sidling. Salamat ka Jote. Dia pa uy dapat daghan. Milit. Kira ko balik na. Uy hudto ni uy kay naabrihan naman guys no di ah. Daghan na ang ihatag ni Jamila ni uban ni nanay. Okay guys, kaya dakang pagtamnan nato sa ubos arong kuan pud sila makasidling. Then that's nangagi guys na isa ka ingani nga pack katong
pila ba to isda to 20 masa to ka buok. So natanam na to na guys, ag uban na nurok, ag uban wa. So di pa mday isa wa ko bantay das nangagi. Ni si jang i pangpagas datog dugang sa katungwa na nurok mo ni ipuli dadto. Kani guys ani i andam daan. Di ah. Maning magi pangpadani ati nga mga siblings so karon pa na lugari guys. Apay pichay. Dali ra ni. Magkuhan ako dani kamnanan guys dito sa bagong bahay. Isa sang bubuan dari tinanong mga watermelon. Mani guys ang mga nilukatan sa haligi dari bay sang lulo. Nanay buho daan so ang tisukan ng watermelon so lumabuhi ni guys. Guys papagabril mo yung bubo guys. Ang kay gaan naman. Pero ako itighakot og tubig. Bubo. Exercise. Ito buntag. Tapay ka pa just to. Ang mga nilukatan sa haligi pang pulihan na magkuan. Watermelon. Turut baka na sila. Turut lagi na. Sus. Kupa. Yes no. Ito itig-bit sa tubig guys. Sadya mo itig bubo. Karong ay exercise ng kabuntag. Ang pader. Kapag kapadas na ay isa to. Ay guys. Ang kapadas. Hybrid ng kapadyasan ah. Dapat isa dari hybrid po dari guys ya. Kapag hybrid po na guys. Kaya na. Masula mong mga buhi na. Wala pa. Sa paman ng uban. Wala na? Dari ba ito? Udah. Okay, manang bubo guys. Guys, ang itang bisbisag ang mga buwak. Kaya grabe inita. Kaya nang itang naglit karas kakiliran nga di sila maintan o madaot. Madaot na gumauntan. Grabe kuha na ginit. Pasulog yung tanong. Ayan guys, yung mga flowers. Beres mo tulungan sa akin, yung pamutawar mo silang untan. Broccoli. Mabuhi mo nagtawang na madari guys. Ang buuan. Namuwak na rabagid. Then ako sang garden guys. Yeah. Nanin terek batong dia. Oh, terek na guys ya. Dari pud, to pud to ah. Nerek na si Ja. Adto, terek na pud guys. Adto. Pag uban na nerek, dari mo ning ganid-ganid. Dari tagsalin ning terek. Muna katong ipadang ati nga mosidling kanina. Kauban dari. Muna si Ja guys kanina kauban dani. Ya, muna si Ja. Yung terek na. Ada pa di ani terek. Alas. Yanan terek na. Tapod. Gimaw na. Sa. Dani gimaw na guys na. Da. Tapod yung terek na pod. Ang uban da to man manerek. Hala man ang pulihan dari di ah. Katong una nang pangpagas to katong Bisaya nga batong di ana. Kana naman ang mga Bisaya nga batong guys na. Tung nagbeon si Ja. Tung itagaan may datos katong magipalitan og bulanghoy kana mo na si Ja ngadto. Dito to. Then dapo dari. Pagsaray ni terek. Dapo dia. Muna sa mga Bisaya nga batong kana na. Dapod. Kana. Ya uy dia may saw ni gibitek man buti ni. Pagterek guys. Kani mo ni hangit pangpuli dari sa na nerek guys kanini ah. Kaning abrihan ron. Nagdapog kog lain nga sidling. Pero di ah. Hapon ni pananom dadto datong kakilira datong kilira to ah. Ha? Makano? Kami man sa utanon.
Kari pa nagdapo ko dari guys kaya panizang ipananam dadto. Kasi matisukan dani dari sud ba dana. Mama, ito mo? Masa, ipil-ipil to dito mao. Ala, ina gani? Lain man to. Kay nga skin kinug mao to dito maubi. Tung imong ipangwa sa unang buwak. Dito mao. Kay nga sa guys may ang man pud iya nagbunga. Katuloy sang ipanguhang buwak sa una. Ngani pud ang bunga. Hari pananam guys kare dia. Kare wa manarek dari hampang pulihan kani. Nah guys, sarang gabrihan. 20 lagi ni kabukag sud. Ipon nagsud guys. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 17 rali ay. Sangagi kay 20 man to kabuok. Karon 17 na raman. Daot pag isa. Pahak. Ano to? Madulong manurok ni tanan guys. Kung nalaman 16. So naipuli dari guys sa katunga mga turok. Dari dia. Kuman mo turok dari ang pulihan. Dako gitisok dani guys katong Bisaya nga batong kaso ang mo turok. Ang pulihan dari kinadaan ni ate kari dia. Masinday mo? Aman. Ito. Tagsara ka bukang ibutang guys. Karong kuan, naglaguhan og bisbis. Patilaw si Jagpuan. Ha? Kambuk. Tagsara ka bukang ipang ugas. Madali na lang may kaago. Karong kuan. Isa din. May batong. Kay mahal guys. Mahal sa kilo. Okay guys. Ito nga itupan na rin. Ang buo. Buo naman. Para yung makarot nila. Day, matumba na ang batong. Day, luda na day. May batong na. Narot na. Tay, ang isang kamunggay ni Papa Gabriel. Ano, hindi pa rin hindi tayo. Ayan guys. Batong. Kabatungan. Uy, hala. Ako na nadaot dahil guys. Di ang unang itanong na ho. Kuan sila na lapa. Abaw, hanggang sa ko. Alis dan guys. Kaya guys, buhi na dyan ni. Sure ball na na siya. Lagi padang ati. Yan ati. Buhi na. Yung mga sidling gikan das injo. Karoon na naman lugar ay pang pisok. Buhay pa rin sa kuha kong galing. Ang bubuan niya. Saan ito mo? Nga na guys. Lia. Naras ang palibot at mga abubuan. Di nang i-direct ni Jack. Mamatay na sa matandog. Saan ni ma? Oh, saan ni? Batong. Gulay-gulay. Oh, sama. Sana. Saan ni? Kuan, panganda ng gulaja. Pahipat ko siya nga ng gulaja guys. Ah, batong. Unsa ba ni ma? Ayan. Oh, ma, saan ni? Mama. Oh, saan ni? Nagang matoy tas guys na uwahi. At kari di na unar siya. Na? Uwahi rin terus. Dapod ma. Mara na malisuha. Malagi dapod ah. Ito guys. Amay. Matoy. Nagdakulo. Nalilid. Please, yan na. Nagturok na no. Dari uban kaya wak pa din mo turok. Kanang adidaan ron. So kaya gal, may tighakot sa mga tubig guys. Kada gawas hinduan. Ayan guys, buhi naglimonsito. Di na bunga di ah. Di na bunga guys eh ah. Ini nga, kuanan guys. Ito nga sagbot ng punuan kaya aron. Kasi dyan tambok. Yes na. Jadi sige agtandag ba. Ito na guys, nahaman na nadarig tanong magaban.
Ag-uban. Ano ba ni? Ayan na. So, ayan na guys. Hanang na pagas ag mga tanom dani. So, ag-uban guys. Ang gisa dahil sa baso. Kaya pa na ipamagas ang sagtiwas. Karang nang inita. So, dana na guys. Nang lumbay dana. Lain na po ng tanuma. Kari na po na si Zadi Kari di Man si Zadi. Mas mo manubo ang taon ni tanan guys. Ani, tapo dari, napugoy itanong dari. Ayan, to pa dato guys, to dato gawas sa labat, napugoy pang tanom dana, mga batong. Agabang batong di na guys, nanuruk na di So, mga sunod simana da ni, mga tay na ni, nang butangan da ilang katadyan, padung naris labat. O, di na. Ayan, nagamang limonsito, di na bunga guys, di Ayan guys, mananam-tanam, tarong natay mga libreng gulay. Guys, no, kari, ang na yung tiwas. Ang bukad nag-init.